Pre, nindota ko na na yung manok. Anak yun na pre. Dili kita mo bayig manok ka maot. Basta mga sunggaro, lumita ginagwapo. Kininong ko pre. Kaduhan na ni kadaog. Wala may kog ingon nga ako kadaghan ni kadaog. Last week ko ang gani ni kadaog. Ngano man? Wala may sukol. Buga ng manok ka go. Sa kliyot ng manok ka, lundi ka payas. Si Mayo, tunin tariyon from kita ba? Sige mo panghambog ana inyong manok nga. Kinaon, kinudkod lubi. Kinudkod bitaw. Kasi patiro si punon ba? Ay, manari lang magsiponan. Kaulaw na sa kaliwan. Kaulaw bitaw. Basig patyon rag piso ba? Kini ko na bisag si punon. Magkapater ang giring mao. Ugmao ni sige mo panghambog. Pagtariyon tan Oy, tari na nimong gisipon. Kamong among nas kong manok, mutakdan pa lang ne. Hadlo mong gani mo anong gisipon. Samot nagwala ni sipuna. Sige, panghagad. Diri na skuan sikpang nagtae. Puro yung manok ka katay igit sa kanibagtan. Ay sus! Sige panghambog ng manok patyon rag piso. Anak din abot basta naa tay ikapanghambog. Naman pos naong habugiroon. Noon kanay kuha. Kung kabuno pero testingan ni ron ha. Kita ging katay ano ito na. Testingi ko na yung manok ko no kaskas bagin na. Sige ka training. Oy, kaskas gini na kita ang telo murag naligid sa burgos. Kaskas nawa. Tarantado. Kita naman. Rari Ipa, biyak ihap. Kani kuha Nahinay man siya pero igo kas bunal ani niya. Grabe gini. Kusog pa sa pati kabayo. Kuha di na ko ni pakaskas kaya ang telo limpyo kayo. Ano ang hapsay-hapsay pa ning balhibos ng manok. Sige kuha na siya maulan ni ugma ba. Samtane. Sabongin. Dili. Dili ko mahambag basta kay tagsay bunal, tagsay patay Yes. Grabe na. Kani ko pagkabunal patay na. Nani tingan tong manok. Kita mo sayang ingro na marag kukos kabaw no. Layer. Kay. Manok lang isang pritong manok op panikan mo kaya na. Dagko kay nang hiwa kay dako kayo. Dagko kay nang hiwa. Hiwa bitaw, hiwa sa man may kusog mo na. Liman mo ning kuko pa lang daan. Kini mo Koko pa lang daan ulam na. Tarantado. Kini mo no kayo, tas tiya gwapo kay ba. Ako gini kato na pagyuta ba. Kasi siguro na ko nanang Grabe na gini vitamins ka nang kuan ba ni bay takoy ba? Mo ni ano ko ani. Siguro vitamins Bakay. Drive Max pa imong gikuan ana. Asos ang Dimax 24 oras na patay na mo ka ba? Limit 24 oras. Ni kusog kay ni. Dahil kay ni siya basta mag-Drive Max. Sumiro ray kusog na. Kaya kusog na kani kani gipainom nagubra ba condition na ibra. Kay gato na. Wani tulugay garo ang mata galaw. Kini mo ka makin ni kulapo. Sa panghambog Bisa re bulan mo ka. Grabe na Naman ni nga. kasi dili mamunan na nga hubog na. Sus. Kuko Oy, grabe saktong kuko ng manok. vitamins. Di mo basta-basta Vitamins. Kuko grabe ng mananggal Sa manok ka grabe lagi layo alos pad kayo. Layo. Anemic mo ka ga. Layo. Kana may anemic. Dili. Kapag sus gibugas. Kita ba kagsungos ng manok, bawag pasteriko. Tawa lang mga balhibos ng manok ba? Nindot ka. Wala kay naong. Nawa Puna puna ka hay ano gusto. Kalka kay mo. 5 mil go. Murag may panuklay. kumel lang. Oh, kaya 5 mil. Brato. Brato ra kana. Para ko. Kani ko pa ni hangyo. Kani mo na ko baligya. Bakit kapiting kamay niya? Sige upside kayo. Mahal ang sayap. Sige hangyo ba gani? Sus. Ma. Mo ka budlat mata ni budlat na ay. Ayo kay mabughat. Mabughat ni kung manok Ayaw. na. Kana mo kasi kung naging ang ihip ko ko nagsikma gid tayo mo ka gyud. Bigyan na. Kaya na kung manok. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. May ulo ko. Ang bagtak mo ka bagtak lang. Tarantado. Mo ha. Gamay nga kay ko gamay tabong na katay lang din katay na. May gamay ra siya pero kusgan gani sige ni barbil sa mga. Ha?
Kana? Ragyo ra kay na ragyo. Gagmay gag. Ah. Tos kira ni ganas balayo. Bagtak mo na, wa na niyan duha. Ha? Bagtak mo na Ano wa na na niyan. patabangon panare, tabang oh. Abang mo duha. Abang. Okay. Tak sir si ka daw, grabe. Kubok mo rag. Kubok. Pero may kapas bago tungtong tak. Masong tor gamit kaning. Angay kay manu ka magdagyo. Sing di dala ni kanang kwan. Chilyo? Angay kay mo ka na. Ubos pala ba? Hindi mo kaya Likap. likap, hindi ka payas ba? Hindi ka bayas. Di mga hype one day. Tinula. Tinula. Kana tino pod. Tinuan. Tinuan. Pero Ay grabe. Igos Grabe ni sabod. Lubi. Ube. Oy, pati ah. Mo din. Inaon mo kyud ko lobe. Tino. Sama na ay. Sa kinanam mo ka. Tinuan. Kuha ni grabe Pedro la. Ay, Pedro. Pedro taga Mangkaraw. Pedro la. Ako akit ses. Kamuting kahoy ra bro. Dami kag lawas. Kinay ko hinugas na gud kana sobra mo hubla ka mo lagi. Mora na. Di ay mao din way persa. Nawang Pirsa Pedro gutaon. ba? Pedro. Kaskasan na di ba? Ay, ano ko katong kanta ni. Ano po sa Pedro mao ni. Mana? Hmm. Ang banto ka karana kag na. Mano ka. Mane pinaka malakas. Angay bulin mo ka gulay palangid. Amiyas kong manok. Kahit ka na ay kahit basta giyan eh. Kana mo ka tunod ni mo sabong as kuan ay. Para kay usa ka bunal, hilot na tayo na. Kudari binalikay kayan na kay nagpractice ni taekwondo ko manok. Ako nang practicean. Ganun pagambok ko. Bako. Koko pa. Mahal na kay koko ni. Pagambok pa niya. Koko 1 million na kay koko. Ha? 1 million koko ba? Labi na kanito paglawas. Oh, grabe. Ini palit ana. Grabe ang grono. Gibitang ang grono. Ikaw ra pay mo palit 1 million na kay sa man. Bisag ako di kong palit ana. Imo ni baligya sa pagpalit nimo. Baligya ni ko. Unok gipa. Di ni ka bayaran. Dilo na ako. Sa nabok tao. Ganyan, puti ganyan kaya naghipa dilo. Bagong ni dilo mo ha. Kagid mo na. Mission tayo. Kagid di. Sakto tayo training. Bana na nay Ambal lang bana sa dagat. bana. Yan manaw ka na. Bisag mo wala ganyan. Di gilunod na nimo kalaha. Kani Sa sa bawo. ko wag. Rasa gina. Gamay re pro asus. Ni manaw ka kadaghan igdaw dirbe. Kanay mo ha? Basta ba ay gatul patay. Di na kasarang niya. Gamay-gamay na ni Sarang. Sukol di. Di man ipon ako sa kolon. Di na kasarang. Kana kana manaw ka na. Ako Dahil ka na ni. nagbarag. Ako rin wala yun ay guwa na kinay guwa mo sa tagiyan ni muka. Dahil pa nini. Kukor na sko dari migo na kukor na. Ano kay mo todlo ras nang walay koko. Iko cross kung kuko yung manok. Ha? Kana? Yes. Tino ka angay masugod ka payas. Dilo. Kaya pay ikog. Iko de. Isam din na. Kana nangarol pagit. Kana may sakto nga manok. Kana di mo nasakto. Sakto kayo. Sakto sa ikog. Sakto sa lawas. Lawas. Igo nindot kayo. Kani mo Kuhan pa kay lawas ni. Kuhan pa kay ngaong pula. Ano ka din nas panghambog non. Kaskasan eh. Hyper ni kung mga manok. Hyper. Pasto to sa mo Sus, sarol. Yung gaglawas. Hapsay pa kayo. Sus. Ay mo na ni. Kini ko manok ko, pero may ko ni magsarol sa tumbaw. Ganito ang balay. Kumara na. Ito itong mason tor. Mati gamiton ko. Gamay ra mga sontor ka kasi Oh, grabe. kini kita ka nang dago kay drum, do ra puli go di ka tabay. Oh, binduta no? Ano yung gaman tikaw mo na Binduta balay. din mo. Bayluta. Binduta kay blog. Di po ko na ibaylo. Kana mulukdo bansay kay mulukdo ba? Ikaw di ka mapasan. Gi po. Lukdo kay pasan. Ginimit mo Ako na. na di kong baylo ani pula kay ngaong. Kuan man ipagad dagom ni siya naligo. Kini ko na. Dinan. Mata. Mo ni sa Mata, mata. Nga wa man ay sibin. Ah, may mata blo kita mga Amerikano, may mata gid blo tayo. Na lahi Tayo sa tayo. Amerikano mo ka. Din Amerikano. Wala kay mata. Aba German. German. German daw. Ano yung dito? Oh, mo kibalok gid ako. Sus. May pagtariyo tanay kay sige tagkuan ko wala na yung hapon naman. No, katuyot mo sa kinakuan. Limon silit. Limon silit. Ito na limon silit. Oh. Kabutang dagan, silit dagan mo na mo ka. Silit. Mission kay Man manok. wala ni may pagtariyon tanay kay Tarion. hapon na kayo. Tarion. Sige mo kuan. Ayaw. Rambol. Basta kay. Unsa man day pulo mo ka de pa. Sus. Gaya. Bana ko manok noon. Patay biring maot.
Patay pa niya eh. Maghalo pag imunukan na nga. Dili lagi kay. Ay, lagi na boss. Ay, lagi na. Amo ra may gihadlok kay ani. Ako yung linya mo. Ano ka? Manok ka ba? Kuan kay mo. Bukan Kuan din kay yung mo manok, na no? yung manok. Hiwang agi na. Oh, dagan na nga. Dagan siya kay. Ako naman ana siya puli na may. Nisinya siya nako. Talaw gyud. Kadlok sa sing gamay nga. Ala bro, katuning karion. Dili Ko to na. sa nukol. Kok sanggot, ang sanggot. Kadlok minimo. Ngobrol sa dagag bato. Hadlok di mas kung manok. Kadlok na na okay, bay. Manukang wala ilis kay gawa. Yes. Yes, kanang nga monok nang hamsay ba. Murag bagtak lamok ko. Prihan magbagta ko. Prihan mo. Prihan color. Basta mga Sus. Kini kung manok ko. Hyper ka. Sungulan dan bau pas pre ko lagi. hyper. Pero hyper pa rin kay usar man ni. Palingo Bisaya. na kasamata yung mga kanan. Tabang na din kay mo na. Di na. Hilde na re. Hilde na. Tapi ang taas yung manok ka na kasi mo nga. Gani. Kaya. Tapos masimulit na po. What's up mga butakal? So salamat din ako kay gihuman niyo ang video. Kung kinsay gusto mo pa shoutout, just comment #butakal. Time to shout out guys. Shout out ay ko ni Juanilio Roginel og ni Joven Labandero watching from Barangay Bago. Oh, shout out ni Bernardo Zamora. Doming. Og dumi. Tot. Og di Commander Badot guys, shout out mo sir. Goodbye. Bye. Bye-bye. Maro to guys. Og di kuan di Aljon Karamihan di watching from Tagunbo na lang may kabalo asa na yung repeat. Kumaoran na guys. Okay boss. Bye-bye. Subscribe. May subscribe. Ay, sawa pa din naka-subscribe din, no? Kalimot din, eh. Subscribe na mo. Among channel. Follow, like, and share. Please mo, Malindog Vines. Follow lang mi Follow mo. Please. para updated kayo sa aming video again and upload sa Facebook page. Yes. Bye-bye. Bye-bye. Pwede ko mangayog number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta. Bisan ang sa akong talk nga di makasamo. Unli at topic baby di ka maglato.